Alauna 21. 96.3 Radio Trumpeta Timplado. Good day, Philippines. How are you there in the Philippines? This is your former President Rodrigo Roa Duterte from the Hague. You know you are listening to the one and only, the two-time event host of the year and a KBP Golden Dove awardee, DJ Bernie Bitak Bitak. Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Di Trumpeta Bernie Bitok Bitok. Sumora to. Mayong adlaw Trumpeta Bernie Bitok Bitok. Ako di ay si Albert. Usa ka lalaki nga medyo nagproblema karon. Nagtrabaho ko sa usa ka construction firm. Ug usa ko ka foreman. Ay pobre din eh. Kay foreman. Kalang foreman mo ba na nga ng burag iyang supervisor? Ano man? Daw bi kung tulura mo bra dili foreman, 3 man. Mo galing. Usa ko ka foreman. Og sa project na among nga gitrabahoan, nay usa ka kan-anan nga adunay gwapa nga tigbantay. Og sa sige na kong balik-balik, nailan na nako siyang pag-ayo, itago nato siya sa pangalang si Joanna. Every time mo palit ko og munggos og pansit, pag mututok na galing si Joanna, makayang yugog. Guwapa siya. Pero di kayo siya makalihok, di kayo siya makagkuan kay istrikto kayo ang tigbantay nga iyang tatay. Apan wagin mapugni. Og sa matag adlaw sige kita na in love yun ko ni Joanna. Oh, mura yan. Yung na natagang matarong ka tarungan mong trabaho niya. Good morning. Tarungan mong trabaho. Sige lang kag... Uy, mura nakasabaan mas Joanna. Morning. Oy. Good morning, Albert. Kadyad lang. Naghilak ka? Wala eh. Naghilak ka o nagluha kay ka? Wala eh, nalipay ko. Yehey. Nalipay ko. Ikaw ba kita dito kang nitulo na kung luha? Mangutana pag yung kang nalipay ba ko? Siyempre nag-uol. O sa mga sigtabi na magdali ng trabaho na kanya na may gasolo na sige, call. Nanapon na yung mong angkol ba? Silag pangasaba na siya mo. Bawa pa'y ikaw tighugas, ikaw pa'y tighugas, ikaw pa'y tigluto, ikaw pa'y alalay, ikaw pa'y tigtrapo, imong sala, imong dakong sala. Busa makaingon sa kog... Ka-OA! Grabe, OA. Ambot lang yun. Ay, walang yun ko'y choice. Bakit? Umuuli po ko sa among bay. Dito sa kabukiran. Nasabot mo sa dito. Masag ko'y makaon. So, wag yun ko'y choice. Dari lang yun kumupuyo kang sa akong angkol.
Paita lagi ay. Oh, sige, sige. Sa'yo mong gusto ay. Kanirag yapon mong gusto. Oo, ka na. Ay, nada ay. Kajud lang ha. Kuha sa kong sukli. Ayaw na. Imo na ng sukli. Ay? Ano man? Sige, sige na. Imo ng sukli para at least makakuan sa imo ba? Makatabang. Makatabang nga. Piso ra may sukli. Oh. Piso ra de. Abi na ka. Na 150. Nganong tagaan mo kanang mag-150? Di para kon sa dugang ng sa imo ba? Sige, balik lang ko niya diri paniud to ha. Ayaw na kagul. Ma-okay ra lagi ka. Not a star in the sky could steal your life. Boss, may ngod to, boss. Sa'yo bang gusto? Kana lang, boss. Kanang humba, boss. Tapos, kanang palya. Bawa kanang, boss. Bro, anong po lagi niyo, boss? Ambot ba ni Joanna? Tapulan kayo ba yan, ha? Grabe kayo. Hinay kayo mulihok. Kusog na ba mukaon? Basig iya punta ng trabaho, boss. Kaya may lain trabaho, boss. Sabagay, kung di siya ganang trabaho, pwede man siya mauli. Pero pili na gusto na ko, iuli na ako ni siya karong Sabado siguro. Sige, pasabuti mo, boss. Ipapauli na ako dito sa bukid dito. Kaya pait yun ba yan, tapulan mo na magluto sa tabang sa kayo. Di wagyan nada ni bayhan na karon Sabado, boss? Karon Sabado, ipapauli ko na siya. Sandre! Call. Kuha sa ni, aligrasa ni si Condre. Si Albert. Aligrasa ni si Albert palihog. Kay, ato sa ko pikas. Nag-text na siya kay, naligo na daw siya. Nag-text na siya nako nga, ali na diri, gihugasan na nako, ready na ni kaunon. Padulong na ko dito. Ang siya na dito, boss? Kaunon lagi ba? Yan, apil na piktusa dito ba? Wala pala yung ko dito. Sige, call. Sa'yo mang gusto eh. Ikaw? Wala ko sa panahon sa magbinuang. Sa'yo mang gusto eh. Ikaw galing. Ikaw akong gusto. Samok ba? Ayoko sa binuang ibi. Tinood ba nga ipapauli na daw ka karong Sabado? Daw, gusto niya ipapauli na daw ko kay tapulan daw kay ko. Grabe sad. Sabi nakakuan na nga halos imo na magita ng trabaho? Diba? I know, right? English? Gusto pa ako mamahuhay po. Nasa ko mapugod siya ko na niiyong ko nga. Kung pwede ko ma-eskwela. Ingon siya nga, ano mong eskwela pa man daw ko. Nawa man daw na dato sa pag-eskwela. Siyempre, gusto sa ko nga mo asinso ko, di ba? Gusto sa ko nga, wala akong manina na akong inamoy. Ay. Dobe? Ambot. Balik sa kubukid ni kapoy na kayo. Di man ko mabuhi dito sa bukid. Nasaan ko mo asinso. Amay.
na lang. Kanang tabano na lang ta ka. Sapok, bay. Sige na, nanay mong order. Ay, ko sa binuangi. Lagi, seryoso ko. Unsa man, balikan ta ka din niyang gabi. Isibat ta ka. Tabanon ta ka. Wala ka na makakanay mong istorya. Wala lagi. Unsa man, andam ng daan diya. Balikan ta ka din niyang gabi. Tapos, pag matulog na sila, sibat din ta. Ako na'y bahala sa mo. Uy, pag sure anay. Pero sa tinad-anay lang, ganahan ba ko nga, kung pwede pa lang, mahawa ko diri. Basta, ato lang na istorya, ikabala ka. Dali naman siya ito kapag-eskwilahon siguro. Di makakachusi. Balag bisag medicine lang or law. Wow. Sige, balikan ta ka niya. Anda matanan dia. Basta kuwaon ta ka. Sigurado ka, Ana Albert? Sigurado li ko. Basta, balikan ta ka niyang gabi. Magtaban ta. Joan. Albert, alina. Kachut lang. Anong gilukdo man mo ng aparador? Ibili ng aparador, maglisod ta na. Namang guni sentimental values ako ng aparador. Dako ra kay na. Maglisod ta na, nagmotor ako. Mao ba? Kanina lang sa lasit. Ganun ko man mo sa lasit. Lisod kinalog doon. Ako magoy nag-down payment, ani. Ayun. Alin na, sakay na. Ang importante, nga ang imong mga sinina. Alay. Oo, saman. Nabilin akong panty. Ayun na, mamalit tagdagan panty. Na, uy. Mamagot akong paborito nga panty kay dako gisi. Kanang laos-laos ang hangin pa. Ayun na, mamalit tagdagan panty lagi. Na, uy, bago pa bito sa kaset. Akong i-order sa Avon. Para ba na naimpas? Ayun, nagkabala ka. Sige na. Alin na, diri sa kay na kay makamata to imong angkol, alin na. Oy! Asa mo ba dalo? Kol? Kol? Uy! Albert! Unsay pasabot ni mo, ani? Sorry, sir. Pero di mo pwede sa iuli, sir. Ako na ni isibat si Joanna, sir. Unsay sibaton? Galog-gawa. Sakay na dali na. Asa mo na? Pandamay. Naigo ko na. Kadya lang kayo, ha? Sir, palihog lang, sir. Sir, kung di nakaganan niya, sir, ako nalay mo pa niya, sir. Ako nalay mo dala niya mo sibat niya. Ako nalay mo buhay niya, sir. Unsa mo ba? Sir, sibat na dito, daga na. Okay na ka. Daga na dito. Ayun na sigwa. Pandamay na ni. Sumbagay ni. Good morning. Good morning. Nganong purom na black kay imong naong? Grabe.
Gihap gina ko mga siguro mga 22 to ka kinumo na nadawatan si mong angkol. Mao ba? 22? Oo. Pero ang ako 150. Wa maka nagsaba nga grabe mo dito manumbag dito mong angkol. Sorry. Ayan na. Kapisa. Ay, thank you. Relax alay ka. Okay alay ka din. Salamat ay. Wag ko magdahom ani bagay. Mag-upan ta. Actually, dugay ramang ko nga in love sa imo. In love yun? Dili pwede, nakagusto lang sa. Dugay na kayo eh. Kumain kong nakagusto ra na mapot, tag alas 4 ron. Alas 3 sabi ako to bandrama eh. So di na ako nilangay-langayon pa. Ay kabala ka. Panggaon ta ka. Paeskwelahon ta ka. Hay? Sigurado kay? Oh. Namang ko'y bakir dia sa City Hall. Basin mapasingit pa ta ka mahimong city scholar. Ati ay? Oo. Nidaog man tong kagawan nga akong gi-suporta lang to ni aking eleksyon. So murag makasingit ra ta. Sigurado ka na mong gisulti? So, pasabot maka-eskwela ko eh. Lagi, balik-balik. Oh my God, maka-eskwela na giday ko. Thank you kay Albert. Ay sa pasalamat, wapagay ka na-enroll. I-try pagaling na ako. Pero kabalak ka ko, in kaso manggaling di kyo kagana, walay kwan. Ipa-eskwela ta ka sa lahi nga mga eskwelahan. Pili lang ka na may SSS, na IGSIS. Pili lang ka sa nga eskwelahan. Hello, Albert, salamat kayo. Pero mo lagi kay namo ko'y project bawal man gud na ikuan pwede ba ta ka nga ibili lang ta ka dito sa among balay. Naman noon ako mama dito pero wa man to'y problema sa mama. May na lang na siya kauban sa balay. Uban imo mama? Oo, may na lang ba makauban mo dito anak tapos wa may problema. Tayo ka balaka. Gambay ra magay. Di magkakailangan mahago dito kay naman may washing machine 12 ka bu. Lahi akong washing machine kay lahi ang lahi gid ang washing machine sa Decolor, lahi gid ang washing machine sa mga underwear, lahi pod sa lahi ko diri. Lama ubay? Oh. Tapos napukoy TV dito mga 13 ka buok. Dili mo kukuhili ka na mag-change og channel. Matag channel, lahi TV. Hello, maubay? Oh. Ta dito sa refrigerator, pili lang ka sa imong lutoon dito. Kutob sa imong makaya. Ang ako lang, naka sa balay, bantay lang din mo si mama. Ala lang. Ala, Bantog la. Ikaw gid itong ingon sa katong managnaay ay. Napatag-an manggugkoy. Dayon, ingon siya nga, swerte ka kay nay lalaki nga moaruga nimo. Dayon. Ingon siya. O sa may ingon niya? Ingon din siya nga kuan. Na daw lalaki nga nagsugod sa letter E. Amoy mo tabang nako. Albert man ko, A man. Adi ay? E man to yung sa bagay, ang A o E, medyo dool raman. Basta, ingon siya nga na ilalaki nga motaba na ako. O tinuod kiti ay, niabot ka. Oh my God. Salamat kayo, Albert. Sigurado ka, Albert ka, dili ka, Albert. Albert lagi. Salamat kayo eh. May nalang nga, naluwas ko nimo sa akong angkol. Hulog yung ka ng langit. Thank you, Albert. And I love you too. Ha?
I love you too. Sa ba pa bungol-bungol? Bunalan ta ka sa kumpanti karon. Yes. I love you so much. I love you more. I love you more, Albert. Brother Bern, nakurat ang akong inahan. Kaysa dihang pag-uli na ako'y bit-bit nga babayi. Naon siya magkado. Talag sila nang galing ka mo uli. Nagbit-bit pag kag babae. Kaya siya man na. Ma. Si Joanna, ma. Akong uyab. Mayong adlaw ni mo tiya, ma. Nagmamamama mo rabag minyo na. Anya dong, anong gidalaman ni mo na dere nga? Anya pangitaw ka ginikanan na nga wa pa ni mo na namin yo. Karon pagay ko kakita na niya. Ay kabala ka, ma. Kung kabalo lang ka sa storyanin niya, ma. Maluoy ka. Gidaog-daog ni siya dito siyang angkol-angkol, way laing siya iyang trabaho tanan. Taon niya, nagpakahiro din ka. Imo talaga din gilawas. Taon niya, makabuhi ka na di ay. Maglison manggaling kang palit og bahog sa baboy, kani panong tao. Sige na, ma. Ang importante mga nakikauban diri sa balay. Ay, kajud lang. Siya mong pasabot nga imo nang siyang ibilin diri sa bahay. Anagin, ma. Para nasa kikauban, kayo mo lang. Luyaw na biya kay kamay. Ay. Taon niya. Kung nasa diri, basil niya, masi kay na siya. Nagganap ako mga barkada mo anhi din eh. Napaligay po kay barkada, ma. Ay napaw eh, dakat pa may survivors. Gikan sa 40, 8 na lang may nabiin. Sige na, ma, bilin di ay kabala ka, ma. Magbilin ko din mga pagkaon o guban pa. Ako lang nga nasi mapuyan diri. Huwag ay kabala ka. Ako lagi ihatag tanan ko kung sa'y gusto ni mo diri. Ang importante nga nasa diri sa balay. Ay, sa bagay, waman ko'y mabuhat kay imo maning balay gyapon. Pero sultian na ka, kabalo, kay labiag yung ka na ko. Di biyag yung ko ganahan ng mga tapol lang bayana, ha? Way problema, ma. Dali rin lagi na siya makatuon. O basta kasultian ta ka, di ko ganahan ng tapol lang bayana. Ma, ano sa to, ma? Burag kahilak ko malagi to si Joanna, ma. Ay, sus, ginoo ko. Bago lang ko nagsulti nga di ko ganag. Grabing bayhana. Bisag asa naman maghubo-hubo. Bisag asa rin pagsablay ng mga panty, mga bra. Grabe. Nakurat ko pagsulusin yung kwarto nga iyang panty dito ay laba-laba. Tingala ko gasukol na. Mukha mang nag-iya ang iyang panty. Grabe naman eh, ay. May laning mga way laba kay pagbunal na ko sa dingding, nipilit na sa dingding. Grabe ka damak man lang bayana na. Ma, tuloy lang gud man, naulaw lang siguro siya, ma. O siya pa'y naulaw. Tay ko ako pa'y maglabaan ng iyang mga underwear, ya. Kana magaling washing machine. May na siya rikin na washing machine. Di siya makalaba. Kagilan na ng bayana. Dali, sige lang TikTok. Sige lang pakita-kita siyang lubot na marabag kahamis nga lagom, ba? Ma, ayaw ko palabig si pangwanda, ma. Bago pa mangguna siya, ma. Ay, sasiro ko. Hindi ko ganahan. Tapos, ay, matagbuntag. O siya ka nang, ayaw na siya mukhaong kumumata siya ka nang ganahan. Ayaw na siya ka nang mumata siya sa iyang ganahan, ha? Kung mamahaw, alas 7. Siya mo na siya nga moabot na mumatarag alas 11, alas 12 na magluto sa iya. Kapag human, ibutan niya ang platos diya sa banggira nga di manggaling siya maghuga. Nakaingong yun ko nga. OA! OA! Mau galing? OA yun kayo. Ay siya ni, di mo rin, di ko kananing bayhanan ni. Pero di ni mada. Sa English pa, cannot bring ning bayhanan ni, cannot bring. Ay, sus, ma. Ako lang istoryahan, ma. Sige lang, good. Ay, sus, ginawa ko.
Istorya na dito. Ingna nga di siya magtinapulan rin kay magsigigin may away niya. Dili kay magsigil siya hulat dire. O sa senyorita? Mauli na lang ko eh. Oh, sa mga bako palang galing. Anam na, normal maginaingan na nga medyo di pa magkapayo ang kuan. Ang nasaw sa kabalay. Sige, nagod. Pasayloan na si mama. Saan tamang yun nga? Nabaguhan po na siya nga na ikauban. Pasaylo ako. Alang bi. Iya ko paminti pa dungkon-dungkon nga. Tapulan daw ko. Tapos, masukot siya nga daw mamatakok alas 11. Siyempre, matapog alas 11 kay wala pa man ko nahuman og katulog. Mo na lagi. Ang gusto mo ko ni mama nga pamahaw. Magdungan mo pamahaw. Para paniud tulay na po. Nalipay na tanak ko kay wala na ko sa akong uncle. Ang problema kay pag-abot diri na po imong mama. Paitaan ning style eh. So, mura di gihapon kong napuyo sa akong uncle ani nga style. Sige lang sila. Sabta lang sa si mama. Kabala ka kadugan, magkasinabot ang lagi mo. Ang iya ramang gusto nga, kanabang, ani na lang, pag-uban mo ka ng, istorya na lang po ka siya, atik-atiki lang ko, mabaka ng, kanang kailangan lang yun mo nga magsinabot ba? Ano rin yung gusto? Sige. Di lang yun ko gusto nga kanang pugson ko nga mamatag sa'yo. Tapos, masuko siya nga, wala ko labi diretso akong panty. Nga no, magbuot day siya. Nga, duha man na kasi akong panty diya. Sige na, ako na ibala ni mama, ako to pasabton. Joanna. Ayaw pagsaba. Nay, masako gito imong mama ron kay diri ka ni apay na ako. Ang butang ni si mama nga nung masuko man na siya nga puslan mga nag-uban na tadri. Abay ko ni mo kay nakoy regalo ni mo. Nakalimut na ka ba? 3 months na ba yata? Hala, tama no eh. Kalimut na lagi ka ba? Happy 3 months sari. Ala paspas man di kayo pa. Tulo na gid ito kabulan. Mao galing. Pero burok panahon na po siguro para unsa? Panahon na po siguro para magbuhat na tagbata. Pag-sure ka, Sige na, kay. Mayon na ba ito imong mama nga, di daw ko magpaburos, kailangan sa tatamag minyo. Dugay pa kayo tungkuan, kasalan ng bayan ni Mayor. Mao din imong plano sa kasalan ng bayan lang tayo. Nindo man ang kasalan ng bayan rin sa Cagayan, kay na may lechon, na cake, na wine, na pagibugas. Sigurado kay? Layo pa bang eleksyon? Layo pa bang eleksyon, basig spaghetti setra ihatag. Basta ka importanteng makasalta. Na mahadlo man kuan ng mass wedding, kay basig ang bindita gamiton fire truck. Ay, dagan ba kayo mo? Sige na. Panahon na kay burag, kailangan na sad siguro nag-apo si mama para dili na sa puton ba? Pag sure pa, sigurado ka na Dili na siya masuko. Huy, samang ka. Bago ba yan akong brief? Kaya kakantsawan mo ko ni mo atong brief na ako nga lawlaw na bago ni.
Unsa man, larga time pa. Kajut lang. Kajut lang waswasan sa nako. Kay murag aslom. Ay, ayaw na nawaswasi. Sa iyo waswasi. Ganito ni Agir bang adlaw na reklamo ka kay nay balas-balas. Mas nindot na. Mas nindot na kay kanang nay flavor. Kajut lang. Adyo lang eh. Sa may tools akong gamit ron ba. Nako'y bit-bit nga. Tigib. Morning bagay sa imo karon. Kadyo lang nga. Uy. Inay-inayan na to. Dali dyan. Akay. Grabe dali aroy. Mala pa man to ganina. Nagbasa ra magkalin. Sorry. Dugin na mo na leaking. Munang kong ulan-ulan. Magbasa diretsyo. Kadyo lang hala. Okay. Tigibon be. Okay. Kadyo lang eh. Murag di na ginimada ka na. Paspas ka na. Uy. Albert. Okay. Ayok singgit ya kay madunggan ka ni mama. Ana, ayok singgit ya siya. Kadyo lang paspasan to gamay. Albert. Anak ka ba pa? Albert. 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 Ano nagpiyong-piyong mo diya? Okay na mong kahimtang. Okay yun. Pero ang akong problema kay matag muli ko sa balay na ipirminti sumbong ang akong mama. Gisapot! Nagyug ka na yung mga asawa. Saan po ma? Grabe ka damak. Ang iyang mga kanang napkin, bisag asa gipang lapay. Damak! Gigay damak. Asam na ipon, masig walay basurahan ma. Ay, sis, ginoo ko. Ang basurahan na diri, ang iyang mga napkin na diri sa kilid. Grabe din lamang ginan na malapay. Grabe gayon. Damak! Gayon. Grabe nang ba? Daon sa matang kadong. Talagsa na lang galing kakauyab. Damak pagi nga babae. Ma. Ano magisiguro namang asam sa nailabay ng napkin? Maanam siya ng mga baburam sa kagdili babae, ma. Ay, di, yun, lain kayo. Kalalay man ka inyong CR. Kung wala ko ni sulod sa inyong CR kay nanguha kong shampoo. Grabe, walay plus-plus ang bawol. Kasi mo na yung mga asawa nga, di mo nakabalo mag-plus. Bahok! Damak! Sige na. Stalasan ako sa Johan. Kadyo lang kaya. Unso ka? Ngano na motos mo ka diya? Kapoy ka na mo, mama eh. Miski akong napkin iyang initan. Grabe naman yun kayo eh. Ay, kabalobi ka nga. Saan mo kininihitabo gina anak? Alang nga. Gusto magod niya nga
automatic ang basura, ipagawas dayon. Kanang, gusto niya insigida ba nga, wala manghilabot ako napkin diha. Nagilom-ilom na ba na ako napkin? Ano ko na siya good? Sa kaya problema? Anong naman do? Di man do kaga-flash. Wala man. Nalimtan lang galing ako 3 days. Linklamo na din siya. Ha? 3 days ni mo wala na flash? Oo, grabe kayo. 3 days siya na ako ma-flag. Grabe, reklamador na kayo na siya. Grabe, kayo na ba? Grabe, pag-inay mo mama. Piligin ako na gina siya kalagot sa ako. Kay sa mukha siguro siya kay makita na ko din na yung mga barkada guban pa mo nung maglagod siya sa garo. Pahawa na ko eh. Wala yun sa koni nga palibalay. Ay, nalagi siya na nasagana. Nasa na imong koni mo? Sige na, di nalagi din na. Ayan na. Ako'y bahala na ni Kuan, mama. Akong istoryahan. Kapoy kayo. Di ko ganahan kay perminti ko niya na auto yung istorya sa imo. Kapoy kayo, di ba? Sige na, ay kabala ka lagi. Ay kabala ka. Mag-istorya na ni mama. Makasabot lang na si mama. Lab, ay nalagawas na lang. Mahon na talab. Ay kabalaka din na ni Biplop. Spam na akong gipalits. Lab. Siyempre. Lab? Oh. Wala, may tao. Tala ko yung aparador, be. Wala. Wala naman yung mga gamit. Lab? Wala ka. Nilayas naman siguro to siya. Oh! Ngano niyan ni kadiri sa among balay? Kabalo ko nga Nadia si Joanna. Joanna, address to sa ta. Oh! Wala sa ganay dito sa imulo. Libaling na sa diri sa ko. Kay mas maayo man daw siya nga diri siya magtrabaho sa ko. Kaya ay pa yung kahimtang. Di pra dito si mong mama. Magsigil na silang away. Imong mama nga silusa kayo. Joan, istorya ta dali. Alay sa dali. Ayaw lang di na siya ganamo istorya mo. Nagkaya. Kaya ulo ba? Sabi gusto ni mo. Subagay sa ta? Ha? Sabal? Gusto ka mag-sumbagay dali? Abis yun ni mo di taga-suklan ba? Joan, please. Let's have a talk. Call. Mag-istorya sa mi, call. Joan. Oh. Ano na pa man ka din eh? Ato na dito sa imong mama. Sa bagay, di man sa ka makabuhi sa imong mama kay kuan man ka, kanang mamas boy man ka, di ba? Sa ilo ako, sige na. Ako naging si mama nga hindi magsinamok. Or, magkuha lang taglayang balay. Di lang tamang uban ka, mama. Uy, mao ba? Pero I'm so sorry. Diri ra ko. Mas ganahan pa man ko diri bahalang medyo kapoy. Pero way magbuot sa ako. Walay magbuot sa ako diri kung kapila ko mag-flash sa among CR.
Way magilabot sa ako diri bahala og duha ka semana hayapan ako i-flash. Walay magbuot sa ako diri kung kano sa nako laban ako mga panty. Bahalag na sila sa atop ni Kamang. Wa ko'y L. Kay wa pod sila L sa ako diri. Basta ayaw na, pahawa na diri. Di na ko mauban sa imo. Please lang. Tagay kong chance. Magkuha taglayang balay. Sige, magkuha taglayang balay. Di na ako kaya nga mawala ka. Ayaw ka balaka. Kay paguman ako og pagpanganak, pwede pa gaypon ka makabisita. Unsa? Oo. Boros ko karon. Pero okay ra ko nga wala ka. Nga amahan. Ako ning padakon nga ako ra isa. Kaya kung gusto nimo pilion ang akong anak or ang atong anak, magpakalayo ta sa imong mama. Di ko ganahan nga mag-uban ko sa imong mama kaya di may magkasinapot. Bosa, pili ka. Ako o ang imong mama nga ngilad og bastasan nga di makaon sa iro. Ang imong mama nga magbuot nga dapat pag human akong mag-CR mag-flash dayo. Magbuot na siya 3 days pa ako mag-flash. Hay. Pili. Basta ako dirira ko magpuyo sa akong angkol. Sa atong letter sender nga si Albert. Usahay pait kayo kung papilion ka og duha ka babae, no? Duha ka uyab, ana, lamias problema, babae pilian. Usahay lisod po kung papilion ka kung usahay na ibang problema dito ka sa asawa ka o sa kabit. Napoy nga na. Kani mas kuyaw ni kay gipapili siya asa man ka sa imong mama? Nga sige mig away o kuan? Diri sa ako nga nanapod tay anak pohon lakka wa pa sila namin nyo. Nganong usahay mag-away maginang ugangan o ano? Mga asawa o bana no? Munang nakaswerte gyud ni Adan. Mo ginay pinakaswerte ni Adan sa tanan lalaki, si Adan ragyoy walay ugangan. Laina ng sa tilod anay lang lain kayo nung ang imong hinigugma dili uyon sa imong ano, imong ginikanan no. Lain gyud. Kaya dapat pamilyam na sila, dapat mag-uyon gyud na sila. Pero siyempre, naman sa gyud, di sa malikaya, nasa gyud mga ugangan, usahay gyud na kanabang ay dili, kay ko ani, dapat ingani, dapat ana. Mo nang kasagara, pag kuhaong galingos kasal, mura ginakong mensahe. Pag magminyo, mag-uban galing mo, mas magkuha gin mog balay nga kanang kamura, way sagol. Labi na kung kabalog yung kadaan sa imong kaugalingon nga medyo kalat ka nga pagkatao, bisag asa lang nimo ibutang imong tualya, tamura kag halas, bisag asa ra maghubo. Kanang kabalo na ka lang sa imong kaugalingon ba? Kanang usahay di kabalo kadaan nga usahay nga kapoy ka di ka ganahan maghugas kag plato, aya na nimo hugasan kung maglumot na. Mao na kung bago mong minyo para wag gigubot ang ideal gid ana mag-uban gid mo nga kamora wag lain. Way mga inlo ala way sagol kay para wag gi. At least ikaw ba na kung damak imong asawa di ikaw re magantos. Or vice versa kung ang asawa yang bana medyo damaksad way problema sab kay kamo man do nagminahalay bitaw mo. Kamo bitay nagsaad sa tubangan sa altar nga till death do us part. Di ba nagsadsad mo sa tubangan sa altar nga till death do us part, for better or worse. Tapos nakakita lang ka nga damak siya, bulag na yan ka, naunsago ka god. Asa naman ito yung mong saad nga till death do us part, for better or worse. O, di ba?
So mas may nang kamukha mo ra do ah. Oh, may isa nang kamura do kay makabalo sa din mo asa mo padulong inyong mga sweldo. Ta kung mag-uban sad mo sa inyong panimalay nga bag-o pa mo at tanan gyud gamit sa balay maihap gini mo ba? Kabalog gyud ka pila ra kabuk imong kaldero, pila imong luwag, pila imong lansa. Kaya usahay, na problema usay nang magminyo mo ta mag-uban ra gyapon kasi imong mga in-laws. Ang usay magsalig perminti okay ra way sweldo ron kay na may bugas da. Pero kanag yung maglahi ka nindot yung kaya na kay maningkamot yung ka. Mo man ginayuna na akong gibuhat yun pag minyo na ako bit-bit na ako diretso akong asawa kuha na yung kong balay bisag way katri lagi bisag way salasit nalay pom okay na. Hinahinay lang dahil palit. Remember ko akong pirmirong pinakauna na akong dining set good kay gihatag sa akong listener sa unang sa RM station sa Bulwa. Katong Salvadorian RM station sa una, yun siya nga kuhaan ng kanang binuhat na ko nga lamisa muna na imong dining set. Ninong man ako to. Dalit. Di paano naman itong amigo. Moto siya nga, gipadalan ko niya og salasit dito sa kuan. Salasit ka ng dining set. So, mura kong nasa kuan, karinderya. Tapos, nalandain ko yung foam. Dito lang ko nasugod og model sa M-Core. Pero, ang pinakanindot atong nga effect, ay wagi, magpakialam ni mo nga mga in-laws ni mo diha. Bisan pang mag-away mo, bisan pa og mag-unsa mo diha. Kaya usay, kapoy sa kanang makipuyo ka ba, tapos mag-away mo, sus. Unsa man na, anong nagkuhan mo muli, may nang kamukha mo ra. Nindot kayong effect. So ako sa mo, Albert, naman kay pamilya, ako sa mo, hiloto ni mo na, ay sa nang papili na. Style ni mo, tama to yung gusto nga plano, kundi sila magkauyon sa, kuha sa kaglain balay nga kamurag yun. Pero pakasli, sana, pag mo pakasli, unsa ko kagod. Kani mga lalaki gusto gyud dili pakasal sige gyud mo glumlum ha. Para anli mo pirmi ha. So ayon na mo paglangay-langay. Pakasli na kuha kag lain balay kana ka mura gyud okay, kung tinuod manggaling nga buros na siya. Ana ra. Mo gina kung the best advice inyo bahala pag usara na karom gamay ra na payag-payag ra na. Ang importante nag-uban mo duha. Okay na ra yun.